Mao kini ang eksena sa unang adlaw sa school year 2026-2027 sa pipila ka mga tungaan dinhi sa dakbayan sa Sugbo. Syempre, dili mawala ang sepangs o ang separation anxiety sa pipila ka first-time learners sa unang adlaw sa klase. Gani, ang uban gikinahanglan pang guyuron o ubanan silang inahan sa sulod sa classroom. Apan kung adunay nagtiyabaw, aduna sa excited ug malatotoy bibo ang energy. Samtang, nasay mga batang hinanok na ang tulog bisan wala pa nagsugod ang klase. Nagbilar siguro og study gabi eh. Apan alang sa size anyos nga grade 1 student sa City Central nga si Liam, sagol-sagol nga emosyon ang mipatigbabaw, human magkabuwag sila sa iyang best friend tungod sila nahimutang sa managlahi nga section. Taliwa niini, mipadayag ang iyang inahan nga si Loremel Rosiana nga ready na magkat-og si Liam sa mga lessons ni teacher. Pasabot lang yun. Every kuan yun diya ka ng pagkaon, ay pasabot yan. New na yung mga classmates, new na yung teachers, dili na kuan parehas before. Every kuan yun diya ka ng pagkaon, ay pasabot yan. New na yung mga classmates. O na ka mo plus. 1 plus 1 daw. 2. Wow! Samtang, daghan sab ang mga abangers gawa sa Lahog Elementary School. Dili imong barkada ha, pero mga ginikanan. Sumala sa among mga nakahinabing ginang, gitambagan sila sa mga magtutudlo nga dili usa magpakita sila mga chikiting o maghuwat lang sa gawas sa eskwelahan samtang nagpadayon ng mga klase aron malikayan ang paghilak sa mga bata. Naabdan sab namo sa gawas ang usa ka inahan nga nagpangabot ang kalipay tungod kay first time niyang muhatod siyang anak sa eskwelahan. So first time ma'am, kanang excited kayo ko niya, lipay kayo ko kay kanang first day of school unya wala ra siya nihilak. Sumala ni City Central Elementary School Guidance Designate Odette Loseo, normal lamang ang paghilak sa mga bata, ilabi na sa mga naa sa ubos nga grade level o mga first-time learners. So, atong mga ginikanan nga right after mahatod ang mga bata or before ihatod nila sa school, sa classroom, ila sa yung istoryahan. Amo na lang sang ipada, sir, sa mama. If makiguli gyud ang bata, ma'am. Makiguli ang bata, amo gyud na ihatag sa mama kay wala may klaseng mahimo. Samtang, gipaambit sab niya ang mga kampanya sa ilang eskwelahan batok sa bullying. So, ingon ni for anti-bullying, first and foremost, at the start of the classes, kanang nakuha na yun, na-settle na. So, nami information dissemination, mag-schedule me from kinder to grade 3, then another day for grade 4 to 6. Mainumduman nga gipermahan ni Secretary Sonny Angara ang Revised Implementing Rules and Regulations kon IRR gikan sa Anti-Bullying Act of 2013 nga nagtakda sa mas tin-aw, lapad ug hugot nga pagpatuman sa maong balaod batok sa bullying. Samtang gipambit ni City Central School Principal Dr. Anatolia Patosa ang pipila ka mga lagda sa tungaan nga kinahanglanong sundon sa mga ginikanan ug estudyante. Kanang mga wala pa na-enroll among pasti ato sila sa training center para dili sila magsuroy-suroy diri ma-disturb ang ato ang mga klase. Yes, allowed pa gid sila kay especially mga gagmay no hawa sa parents manghilak ra ba gyud na. Karong adlaw Hunyo 8 ang opisyal na pagbukas sa klase tibok nasod. Diin gilauman ang pagbalik sa libuan ka mga bata sa mga tungaan aron mapadayon ang ilang panaw isip mga estudyante. Samtang mipaambit si Police Captain Charlie J. Ancheta sa inisyal nga assessment sa pagbukas sa klase ug mipadanhat og pahimangno alang sa mga ginikanan aron masiguro ang hapsay ug luwas nga pag-eskwela sa mga estudyante. Pagkakaroon sir sa ato ang opening sa eskwela sir, hapsay kayo sir ang ato ang pagsod sa atong mga estudyante o mga ginikanan pagkatapos sila mga bata o sa mga teacher po sir. So malinawon na sir diri sa Cebu City sir, sa Lebanon diri sa City Central sir Elementary School. Tuman sa mga patakaran sa mga balaod sir aron hapsay pagpatuman nato sa ato ang opening sa atong klase sir o mabinantayon tadan sir sa mga insidente sir o report sa atong station sir. Kung unsa kainit ang panahon kay ganyang buntag, mausab ang kainit sa pag-abi-abi sa mga opisyales sa DepEd ug magtutudlo sa mga estudyante o ginikanan sa pagbukas sa klase pinagi sa mubo nga programa. Naghatag sab sila og mga school kits atol sa programa pat mga enrollees karong adlaw hangtod sa Huwebes, Hunyo 11, 2026. Kini si RD Morales alang sa My TV Cebu.